Kini nga mensahe sama sa kong ginaingon, dili kini alang sa kang Nanay Didi. Kay si Nanay Didi, bisag unsaon nato og siyagit og wali diriya, dili na siya kadungog sa ato ang mga tingog. Ug wala na pud siya makita o dili na pud niya makita kung unsa atong gibuhat karon. So sa lagdo ng pagkaistorya, kini nga mensahe alang kini kanato nga mga buhi. Kita nga mga nagaginhawa pa, kita nga aduna pa'y kinabuhi, kini alang gayon kanato. Now, ang pulong sa Ginoo nagahisgot kini may tungod sa duha ka kahibulungan nga pulong nga gitawag eternal life. Now, ingaw pa, wonderful because we live in a world of passing things. Nganong wonderful man ang pulong ato ang madunggan tungod kay nagakinabuhi kita, nagakabuhi kita niining kalibutana nga diin ang mga butang lumalabay lamang. Now, ang text na ato ang gibasa nagapahimangno kini niadtong mga tao nga nagahandom nga magpuyo ning kalibutana hangtod sa kahangturan. Apan, diriya ato ang makita usab ang garantiya o kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan. Kini nga teksto nga ato ang gibasa, puno kini sa mga saad nga dingin kita nga niya pa diri sa kalibutan, sigurado nga maadto gayud kita sa langit nagiandam sa Ginoo kana kung kita makabaton niining duha ka wonderful words. Now, adunay tulo ka mga pangutana may tungod niining two wonderful words. Una, why do we need eternal life? Nganong nagkinahanglan man kita og kinabuhing walay katapusan? Ano nagkinahanglan magkita o kinabuhing walay katapusan? Tungod kay ang kinabuhi nato mubo. Life is short. Ang atong kinabuhi mubo lang. Ingon pa ang pulong sa Ginoo sa Salmo kapitulo 90 bersikulo 10 nga ang atong kinabuhi naara gyud sa 70 to 80 or 80 years old. On average na siya sa edad sa tao na magpakabuhi dining kalibutana. So kung ikaw maayong muamuma sa imong alawas nimo, posible makaabot jud ka og 70 or 80 ang imong edad. Pero kung ikaw abusado sa imong lawas, posible di gyud ka kaabot ani nga pangidaron. Ug kung mulampas man ang imong pangidaron 70 or 80 mataas, grasya na siya sa Ginoo. Si Job usab o si Job nag-ingon usab siya nga ang iyang mga adlaw gamay na lamang. Ang iyahang mga adlaw nga nahibilin gamay na lang. In Job 10:20. Even si James, si Santiago nagaingon usab nga ang atong kinabuhi sama lamang sa usaka o sama lamang sa gabon mutungha sa makadiyot ug unya mahanaw. Inana ang atong kinabuhi. In James chapter 4 verse 14. Sumubo ra gyud ang atong kinabuhi. Ang kining ato ang mga medical science nato, ato ang mga doctors nato, pwede tingali na makatabang aron mutaas-taas jutay ang imong kinabuhi. Pero kung kini gi-appoint na sa Ginoo nga ikaw mubiya ning kalibutana, wala gi mahimo ang doktor. Bisag unsa pa ka kakuyaw nga doktor, unsa pa siya ka intelihente nga doktor, o unsa pa kamahalon ang gamit na pagagamiton, o unsa kamahal ang tambal na igadapat sa imuhang nga balatian nimo, kung moabot na ang imuhang appointed time, mubiya kagyud ning kalibutanan. Now,
Ingon pa, the promise of eternal life is like a bright light in a dark world. Manang atuwa gyud na siguradon na kung mubiya man ta nining kalibutan na makabaton kita og kinabuhing walay katapusan. And diin kumpara kini nga eternal na kinabuhi sama daw sa kahayag nga nagasiga sa mangit-ngit na kalibutan. Now eternal life says our days here are but a prelude to eternity. Ato ang kinabuhi ning kalibutana sinugdanan alang sa ato ang kinabuhi ngadto sa walay katapusan. Now kini nga dako nga balita magatabang kanato aron nga mabawas-bawasan ang ato ang pagtulo sa ato ang mga luha tungod sa imuhang tungod sa ato ang kasugo sa diha nga mubiyaon niya ang ato ang mga binahal sa kinabuhi. Kanang mahibalo bitaw ka nga imuhang binahal sa kinabuhi nga mitaliwan una kanimo nga nasiguro na nimo kung asa sa paingon. Kana makabawas na siya sa imuhang kasugo. Okay. Temporary raman ang inyuhang panagbulag. Temporaryo ra ang inyong pagbulag, labi na kung masiguro nimo siya nga ang mao nga tao nga imo ang hinigugma nga bibiya una kanimo is sa dapit nga diin dito sa palasyo nga giandam sa Ginoo o sa paraiso nga giandam sa Ginoo. Kumbaga temporaryo lang ang inyong panagbulag. Moabot ang adlaw, panahon na magkitaay ng gyapon mo. Ikaduha, how do we get eternal life? Unsa man nato aron makabaton kita og eternal na kinabuhi o kinabuhi nga walay katapusan. Daghan na mga tao nagauna-una nga maluwas sila o makabaton sila og eternal na kinabuhi kay lagi sila buutan, kay sila maayong tao, kay sila hinimba. Pero diri atong may baluan na makaangkon kita sa eternal na kinabuhi pinaagi sa pagdawat sa maong nga gasa by receiving the gift. We get eternal life by receiving a gift. Makabaton kita o kinabuhing walay katapusan pinaagi sa pagdawat sa gasa o sa regalo. Unsa man nga regalo? In Romans 6:23, for the wages of sin is death, pero adunay gasa nga gisgutan dra God has given us eternal life, or the gift of God is eternal life in Romans 6:23. Although ang tao gipasidan-andaan na ang bayad sa iyang pagpakasala kamatayon. Kanya, kitang tanan kay guilty magyud ta. Walay bisan usa kanato nga wala magyud sala. Tanan ta aduna tay sala. Pero ang nakanindot lang kay adunay gift ang Ginoo. Ang gift niya is mao si Jesus Christ. Aron kita makabaton kita og kinabuhing walay katapusan. Ingon pa, God has given us eternal life, and this life is in His Son, according pa sa 1 John 5:11. Unang Juan 5:11. Na kita kitagaan o kinabuhing walay katapusan. O kini nga kinabuhi mabatunan nato sa iyang bugtong anak na mao si Jesucristo. Ug wala nagilain pa. Amen. Dili nimo makita o di ka makakaplag og kaluwasan diha sa imong pagkabuutan, pagkamatarong, pagka hininimba. Kung nahimo ka mang buutan, tingali kay naa si Kristo sa imo. Pero kung ang imong ginahuna kay magbinutan ka kay para mosaka ka sa langit, usa ka sayop ka na siya nga panghuna-una. Kay dili ang imong pagkabuutan ang hukban sa Ginoo, kundi ang sala. Og nahibalo kita, bisan unsa pa ikaw kabuutan, nakahimo ka sa laot at tubangan sa Ginoo. Ginumduman nato
nga natay ginatawag nga inheritance sin. Bisag baby or bata pa ka, anak kay na-inherit na sala. Although dili pa man ka guilty ni anak, tungkol kay wala kay buot, pero kung atong basihan, kung nakasala ka ba, doon na dyan kay sala. Walay bisan usa kanato nga walay sala. Gawas lamang kang Jesus Christ nga gipakatao ning kalibutan. Kung ikaw hininimba man, tingali nisimba ka, nangalagad ka kay luwas ka. Pero kung ang imong panghuna-huna kay musimba ka kay para maluwas ka, usab ka na kasayop sa pagtulunan o pagtuo. Kay kung ang pagsimba di ay makaluwas kanimo, wala na lang unta niya gipadala ang iyang bugtong anak. Kung dili, gimanduan na lang unta niya ang mga propeta sa unang panahon nga hala panimba mo kay para mga luwas. O kung ang imo bang gibasihan kay ang imuhang abilidad ning kalibutan, ang imong kwarta, ang imuhang bahandi ning kalibutan, ang imong kakuyaw diri sa kalibutan, mao bay gibasihan nimo aron ikaw makasaka sa langit, usa-usab kana siya kasayop nga mga pagtuo. Kay sa ako nang gikaingon, walay lain dalan na makapaadto kanato sa langit kundi si Jesus Christ lamang. In John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Walay makaadto sa akong amahan kundi pinaagi kanako. Subot pasabot walay lain pamaagi kundi si Jesucristo lamang. In receiving Christ as Savior, we receive eternal life. So kung dawaton nimo si Jesus Christ as your Lord and Savior dira sa imong kinabuhi, ikaw makabaton og kinabuhing walay katapusan. Amen. O bitaw na akong giingon niagi nga adunay mga sayop nga mga pagtulunan nga ang tao nabutaan niini. Na kung mamatay ang tao, ampuan lamang siya aron siya malangit, which is usa ka sayop, usa ka dakong sayop nga pagtulunan. Kaya nga naman, maluwas ang tao, pinaagi sa iyang pagtuo, pagdawat ng Jesucristo, ingon nga iyang Ginoo manluwas. Unsaon karon pagluwas sa usa ka minatay, na di naman siya makahimo pa, pagdawat ng Jesus Christ sa iyang kinabuhi, napatay naman siya. So mana nga, kung himasa ka o Biblia, may baluan nimo kung unsa ang kamatuoran. Now, ingon pa ang pulong sa Ginoo, those who receive Christ go to heaven. Human siya mamatay. So wala na daghan pa, pasikot-sikot pa. Wala na kining ginatawag na purgatory. Ha? Kung mamatay ang tao, diretso sa langit. Ingon pa gani ang pulong sa Ginoo sa Hebrews 9:27, ingon pa, ang tao mamatay makausa o human niya na paghukom. So wala na daghan pa na pasikot-sikot pa nga asa pa ibilin ang imong kalag. Kaya ang reason sa uban nganong pwede pa nga maluwas ang tao nga namatay kay wala pa mo diretso sa langit. Ang uban ga suri-suri pa daw. Wala na siya. Mga lingla na siya sa kaaway. Na ingnon nga imuhang si nanay Didi na daw mayon ka nga nakita na ako si nanay Didi. Dili na to siya, lingla to sa kaaway para limbungan ka. Kay ang Biblia nag-ingon human sa kamatayon paghukom. Anong dapat ay paghukom na ibilin pa kadre? Wala naman. So mana nga tuwag gid katiman-an na kung ikaw makadawat kang Jesucristo sa imong kinabuhi, diretso ka sa langit. Human ikaw mamatay in 2 Corinthians 5:8. Ato tan-awon in 2 Corinthians 5:8. Ingon pa sa ikaduhang Korinto 5:8. Busa kita masalikon ug maayo paalang kanato nga mahimulag sa lawas ug makig-uban sa Ginoo. See,
Human ka mahimulag sa lawas, makikuban kita sa Ginoo. Human kita mahimulag sa atong lawas, makikuban kita sa Ginoo. Now, this is the greatest comfort alang sa mga minahal sa kinabuhi na nagbangutan kung mahibaluan nila nga ang ilang minahal sa kinabuhi nga mitaliwan kanila kay sa langit padulong. Sa kini ka kanabitong magpasubo man kadriya tingali tungod kay gimingaw ka pero lahi na kasub-anan ang imong bation kung nahibalo ka nga ang imong hinikugma wadto dito sa langit nga giandam sa Ginoo alang kaniya. Pero kung ikaw mismo nahibalo ka nga di mo makita, mas masubo ka. Kay inikamatay nimo, abi nimo ug magkitaay mo dito sa langit, wala di ay reunion na may tabo. Wala di ay panagkitaay dito ang may tabo. Kay laylahi mo di ay destination. Now, Jesus told His disciples, He had come to give them peace. Sa ingon niyan, even si Jesus Christ, miingon siya sa iyang mga disipulo nga siya miani aron paghatag og kalinaw. So in other words, kita usab makabaton og kalinaw sa diha nga mahibaluan nato nga ang atong hinigugma nakabaton og kinabuhing walay katapusan. Makabaton kita og kalinaw. Nabisan ko ng atong hinigugma, bubiya ka nato. Sabi na kung mahibalo kita na siya luwas. At pangutana, kanimo igsuon karon nga buhi pa. Ug nakadungog niini nga mensahe, nakadawat ka na ba ni ining wonderful gift of eternal life? Kay kung wala pa, ayaw hulata nga laing tao ang desisyon sa imuhang destinasyon. Kay never gid na mahitabo. Ikatulo og katapusan. When do we get eternal life? Ano saan nato mabatunan ang kinabuhing walay katapusan? Igalag mga igsuon ko diya sa Ginoo. The moment na ikaw mudawat kang Hesukristo diya sa imong kinabuhi, right away makadawat kayon ka og kinabuhing walay katapusan. Amen. Bisag dili na ka kasimba kay mamatay ka. For example, karon gidawat nimo si Jesus Christ ug kunya namatay ka, luwas ka automatic. Amen. Di na kinahanglan na muadto ka sa simbahan kay para makapangalagad ka pa. Di na kinahanglan na magpabautismo ka pa. Pero kung may kahigayunan na ikaw makapangalagad sa Ginoo, mas mangalagad ka kay ikaw iyahang anak, kay ikaw iyahang linuwas. Amen. Inanak ka sigurado 100%, 101% pagani ikaw maluwas the moment na ikaw mudawat kang Ginoong Kristo sa imuhang kinabuhi. We get eternal life when we receive Christ as our Savior. In John 3:36 nag-ingon ang Juan 3:36 nag-ingon. Ako ang pagabasahon. Ang mutuo sa anak may kinabuhi nga dayon. Apan ang dili mutuman sa anak, dili makakaplag sa kinabuhi. Hinuon ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya. Asa daw ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. So wala na'y daghan na seremonya sang himuon. Pagtuo lang. Tuhi ug dawata si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Ingon pa, this present possession of eternal life brings peace of mind in anak kanindot. Ikaw nga buhi pa, nga nahibalo nga naa si Kristo sa imong kinabuhi. Kung sa imong mabatunan diya sa imong hunahuna, makabaton ikaw og kalinaw. Ang meaning,
Dili ka mahadlok na mamatay. Ang tao karon siguro naa sa mga 95% or 98% ang tao mahadlok jud sa kamatayon. Except lamang atong gusto na mamatay. Labi na tong nakabaton og sakit bitaw nga grabe kaayo. Nagtungod sa kapait, tungod sa kalisod, tungod sa kasakit, mangandoy na lang siya mamatay. Pero kung isorbe nato, ang tao mahadlok yun mamatay. Anong mahadlok man siya mamatay? Kay dili na siya anda. Pero igsoon, kung ikaw nahibalo nga ikaw luwas na, dili ka malisang sa kamatayan. Tungod kay andam ka kanunay. Andam ka anytime nga moabot si Mr. Kamatayon, dili ka na malisan kay nahibalo ka nga adto ka sa dapit nagiandam sa Ginoo alang kanina. It also brings comfort to those who love us and grieve our departure. Kung ang imong mga minahas kinabuhi nga imong biyaan, dili kay sila magbangutan. Siguro mubati sila kasubo, tingalit tumult ka na sa kamingaw. Pero pagbangutan na hilabihan, dili na nila bation tungod kay nahibalo sila ang ilahang minahas kinabuhi nga mitaliwan kanila adunay kinabuhing walay katapusan. Una kita kamo nga buhi pa ato ang mahimo lamang para di kayo magbangutan ato ang minahas kinabuhi kung kita mubiya ni kalibutan na atong ipakita sa ilaha na nakabaton kita og eternal na kinabuhi. Nasayod kita karon nganong si Jesus Christ miingon sa iyang mga disipulo, ayaw kamo kaguol. Ingon niya sa John 14:1, ayaw kamo kaguol, salig kamo kanako, salig kamo sa Dios. So ay pasabot niya ni ana. Kamingon man siya ngadto sa iyang mga disipulo kay dili man kung tigom nila diri nagpasidaan si Jesus Christ sa iyang kamatayon. Naningon nakita ni Jesus Christ ang iyang mga disipulo nga masub-anon sila, magul-anon sila. Tungod sa iyang gingon kanila, ayaw kamo kaguol. Subok pasabot. Kung nahibalo kita nga atong minas kinabuhi adto sa langit, paingon dili kita usab angay magpagul-anon. Pwede kang muhilak, pwede kang maguol, pero dili sobra nga kasakit o kaguol. Kay nahibalo ikaw nga ang inyong panagbulag amubo lamang. Wala ba nibalhin lamang sa uglaing Pinoy-anan? O sa Pinoy-anan nga iyang gibalhinan, dito gyapon mo magkapon. Ang subo lang kung ang iyang Pinoy-anan na iyang gibalhinan kay usa ka dapit nga imposible nga murag di mo magkitaay. Pero kung magkabuyag ka, magkita ay gapon mo. Pero di mo magkailanay tingali. Puro mo tiyabaw dito Ingon pa ang John 14:1, let not your heart be troubled. Ayaw kamo kaguol. So dili kita angay maguol. Mga minahas kinabuhi ni Nanay Didi. Kung nasiguro na ninyo nga si Nanay Didi atuwa sa dapit nga giandam sa Ginoo, mao ang paraiso. Dili mo dapat magmagul-anon kay nauna lang sa dito And time will come, magkita ay ragyapon mo. Ingon pa ang pulong sa Ginoo, John 14:2, in my Father's house are many mansions. So sa balay sa umahan, adunay daghang mga mansion, adunay daghang mga lawak nga giandam sa Ginoo. Tumana nga dili kita angay masubot. Masubot ko, we get eternal life right away. Basta dawaton nimo si Jesus sa inyong kinabuhi.